Kinsa man anak? Ay tay, naday ko'y pa ila-ila sa imuha. Ka-remember ka tong duha ka laki? Wala bi anak. Kinsa man to? Katugong si Cordapio ug si Rosie nga sigadtog balay tay. Wa pa man ko kakitaan anak. Kinsa man gid na sila? Ay, muari daw sila diri tay. Aw sige, padayon na dire. Hala? May tawag si Rosie. Hello? Oy, mao nang namisita si mo anak? Ay, pamao din eh. Ida pa ang cellphone. Istoryaon ako. Oy, hello daw. Hello, kinsa ni? Siyempre, sa mga anak jud, lain pud sa imuha. Di man ganit ka anak. Oy, hello daw. Murag lain namang ipang istorya sa kuha ba? Murag wa kay batasan na pagkabata ha? Ikaw ang mamisita sa akong anak? Nya wa kay batasan? Nak, kanang tawana ay nagpamista adri ha? Pilusok ko kayo. Nga man tay. Ay nagpamista ng tawana na. Ngano gani? Wa ka kabalo kung ano. Walang kulong giingnan. Grabe na kapilusok ko. Murag iya akong gibastos tak ba? Kasi di ang gingon sa matay, ngano nasukuman ka? Dignan ko yan anak na di daw ko kaliwat. Kaya ngano, kanak ko ba ka tayo, hindi makaulo kay matris. O tinuod na. Nawa ko'y matris. Pero sagad din ba? Di na ko niya baog. Kuwi nga naman dito nga, di mo siya madawat para na ako. May wag mula ko na di ko aling payaga. Asa man ka madto na? Dito, nandito ka makitaan. Few moments later. Loros? Pwede ko ni mo aniyan dire? Kay si Papa ba? Ila ko na mo sa balay. Ano man day mong Papa Melinda? Nasuko man to. Ang pato, sabi ng gingon kato. Pwede ta magkita. Okay, sure. Melinda, ikaw ba ka na? You tell me inside out and you showed me what life was about, only you. Pero nihilak man ka. Si Papa man, Kaya nga ano? di siya gusto ni mo. Kaya nga ano? Siya akong gipanguyaban? Umbot niya. Kuan mang good, lingkod sa ta. Kaya nang, kung sa di mong gingon siya nga, nasuko man to siya. Wala, more man to kong gingon. Katong, tanaw ko, kinsa daw ko. Naku, katong, nanguyab sa imong anak. Dahil nasuko man to siya. Nag-iuman daw ka nga, baog daw siya. Wala, nasuko. Ingon, bali kong bawag na ula, mong gundo. Basta mo niyang ingon, baog siya. Taka naman to yung papa. Naghimuhimo naman to yung papag istorya. Taka rin to siya ba? Kay, bugit ko nag-ingon na to. Umbot mo man niyang giingon. Ako man siguro ng tawana. Murag mao gini tawana ba? Ano papa? Uy dong. Pero ikaw man siguro tong ni tingong sa kuha na di ko kaliwat. Nga baog ko. Ako nag-ingon na na. Gusto nag-ingon pa, baka kung kayo ba, dagdag istorya ba? Mao gining tawana ni kay katong pagtawag niya. Tingnan ko niya baog daw ko niya di daw ko kaliwat. Hindi ko nag-ingon kita anak. Isa din ning anak dong. Bakit? Isa ng anak? Ako ang anak dong. Ay, ikaw di ang aman anak. Oh. Pero sa lain planeta ni na anak dong. No? Bisa ka kukul? Bigit ko mudawat na ni bayana. Ano man dong? Study lang bigit ko dawat ng guro ni bayana ni. Biluod ka? Duduha ko anak. Kagwapa na kong anak dong. Naman siya ka lookalike. Isa man. Si siya. Isang siya. Sasha Donisha. Oh, ano yung sunod lang ka? Ay tama day dito mo lang akong balay.
Kapyo na lang ako last ani ba? Muntag makita na ako turon. Siguro kapyo man na. Ito na yung kauban. Minsa ako na igong iyang ihugmaon. Ay, Krodapyo! Isa man ha! Minta ako lang yung ihugmaon. Ano naman kay angkas dira? Ah, siya? Oo. Uyab dahil ako ni siya. Uyab ni mo na? Oh, Kano sa pa? dugay na. Ngunit ako rin yung gugmaon. Ngunit naman kay angkas dira aron. Nagay ko yung angkas, kay dugay mo ko ni musugton. Asan to gingon nimo nga? Handaan ko ni magbaktin. Baktin, dilitsun na ako. Kung Well, siya, may kakaon. Siya. Patitila, ba yung magbinlan? Ay, kabalaga, kaya na akong tiil dala. Til din na. Oh, naraw. Oh, nadre. Sapatos man na. Isulod. Kung kabalo pa lang ko nga, muabot sa sinayang sitwasyon. May pagwadang dita ka nakaila. Sige kilak, kay maot yung ignaw. Ipihap ko nimo. Ito, tungod sa kadugay na kong paabot sa imo ha. Nakapundar na ng motor. Rusi. Bagong inutang. Ang katong baktin. Baligyan na po na ako to. Kayapit ni may embargo. May bayad sa monthly. Meron may embargo ng motor nimo. Sige, bughambog. Mutang na po draba. Ano man mo? Sige Melinda, di harap ka. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo? Libur Finance.